DXDC Radyoman Report. Hugot nga nagpahimangno ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRMO sa mga residenteng nabahaan nga tumanon ang mga evacuation protocols. Matod ni Maria Cristina Sunga Villegas, CDRMO Acting Head sa Research and Planning, kung walay abisong mobalik, dili usa muli sa ilahang mga panimalay. Sigo ni Villegas, kini para sa ilang safety, ilabi na kung dili pa siguradong luwas ang ilahang mga lugar nga na-identifikang anaa sa hazard o danger zone. Sa mga residente nga naapakaron nagpabiling sa ato ang mga evacuation centers, kamo nga mga na apektuhan sa nahitabo na mga landslide, hangyo na mo habang wala pa'y pahimangno nga pwede na mo mubalik, ayaw sa gyud mo og balik. Ayaw mo kaguol nga naara mo diha sa evacuation center kay ginatagad man ang inyong mga pangangailangan sa pang-adlaw-adlaw. Gipanganti niingi nga samtang anaa pa sa evacuation center sa mga flood o landslide victims, itunol sa lokal nga pangamahanan ang ilahang mga panginahanglan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.